Pasado alas 9 kaganyang buntag, Mayo 1, nagkatapok sa Freedom Park sa Roas Avenue, Davao City ang lain-laing federasyon sa mga local union gikan sa mga kumpanya sa syudad aron magpahigayon og lihok protesta karong adlaw sa mga mamumuo kon Labor Day. Gipasyugdahan sa Central Labor Sector ang gihimong protesta. Gipanawagan sa grupo ngadto sa gobyerno nga usbawan ang sweldo sa mga mamumuo. Sumala ni Mercy Abukayon, ang president sa Pepsi Cola Employees and Workers Union, nga unta dungkon sa gobyerno ang ilang panawagan nga dugang 150 pesos nga aumento sa sulan sa mga trabahante sa tibok Pilipinas tungod sa inflation rate kung pagsaka sa presyo sa mga palaliton. Apil silang gipanawagan ang freedom of association ug ang katungod sa kababayinhan aron mawagtang sa hingpit ang pagpangabuso sa mga babae hilabi na sa mga trabahoan. Ang mga panawagan karon karing May 1 na celebration mo kani ang minto sa suhulan. Ang 150 across the board increase mo na siya mong pinaka banner na mo karon nga ginapanawagan nga kinahanglan na gyud nga isabatas na gyud siya. Ang ikaduha na mo mga panawagan mo kani ang freedom of association kanang tagaag kagawasan ng mga trabahante nga ma-organize o magpamembro og mga union. Kay kabaluta sayod na pag natay organization, ano na tay ginatawag na collective bargaining agreement. Mas maayo ang benepisyo mo, mas protected, secure ang mga trabahante. Og kaning panawagan po namo nga untay hunong na ning ilahang proposal for changing the atong charter change. So dili kinahanglan, dili ni siya napapanahon karon. Unahon sa natugtugon ang pagpaayo sa atong ekonomiya, ang pagpaayo sa mga suhulan sa mga trabahante. Gipanawagan sab nila ang pagtapos sa contractualization system o red tagging. Usang 49 anyos nga si Julito Espinola sa mga yanong mamumuo sa mga naglaom nga unta paminawon sa gobyerno ang ilang panawagan nga aumento sa sweldo. Matud ni Julito nga 27 ka tuig na siyang trabahante sa usa ka pribadong kumpanya apan dili gihapon igo ang iyang ginadawat nga sweldo alang sa iyang pamilya. Isip trabahante kung pangutan dili gyud enough siya para sa pamilya sa daw-adlaw kay sa inflation rate karon grabe na gyud kamahal ang mga palaliton, mga pamiliti, eskwelahan, everything expenses daw-adlaw di gyud kaya isud gyud. Bantay sirado sa kapulisan, auxiliary o ubang law enforcement unit ang lugar aron masiguro ang seguridad sa mga nagrally. Bana-bana ni Police Lieutenant Colonel Ronald Lau, ang hepe sa Santa Ana Police Station 1, kapin kun kulang 300 ka mga tao ang misalmot sa protesta. Peaceful man kayo, no? Nagparade lang sila diri karon. Diri within diri sa Roas area. Pero pasabol man siya, wala po'y nagabuhat og kuan kanang mga unruly nga mga behavior. Okay lang. Nalang sila gamay program. Siguro ilahang kuan nilang mga mulo. Sumala sa Davao City Police, doble alerto ang kapulisan sa pagbantay aron masiguro nga hapsay og walay mahitabong kakulian. Naatay mga 325 sir PNP personnel nga ready to be deployed from the City Mobile Force Company, naatay CDM, and then aside from the DCPO headquarters personnel, naatay mga personnel pod from the station just in case na ay mga mag-rally is na sila automatic sir. And then naatay soft deployment sa mga possible areas like sa Freedom Park na diha raman gyud ang allow nga mag-rally ang bisan unsa nga grupo. Sumala sa Central Labor Sector nga usa ka nationwide ang ilang gihimong aktibidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.